Bidding alang sa widening project sa Mahiga Creek dinhi sa Sugbo sugdan karong semana. Si Edwin Castaneda alang sa dugang detalye. Sugdan karong semana ang bidding alang sa survey ug master plan sa Mahiga River dinhi sa siyudad sa Sugbo. Si Jose Daluz III, hepe sa Cebu City River Management Council, nibuti ang karong semana hasugdan ang pagpahigayon og bidding aron makapangita og contractor nga maoy mohimo sa survey. Ang River Council magsugod na sunod buwan sa mas detalyadong survey ug master plan sa Mahiga River nga dunay budget nga 3 million pesos. Sigo ni Daluz nga kinahanglan duna sa legiya kung unsay buhaton kay dili pwede nga bisan asa lang sila magsugod sa ilang plano alang sa Mahiga River. Ang detalyadong survey mao'y magdeterminar sa topografiya sa sapa ug muhatag og mga mapa nga magpakita sa mga components niini. Mausab kini ang magsilbing giya sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council kung asa magtukod og retaining wall nga ibutang sa Mahiga ug madeterminar sa mga apektadong establishmento nga kinahanglang hoptan sa syudad. Ang sapa sa Mahiga mao'y kasagarang moawas kung mubunok na ang kusog nga uwan ug mao'y hinungdan sa baha sa barangay Mabolo ug sa North Reclamation Area. Kini si Edwin Joseph Castaneda alang sa Sun.Star, Pilipinas.